pagkabalaan ug pagkapari. Sumbanan nga walay ikasama, sa grasyang makasantos puno ka, Senyor San Vicente Ferrer. Ikaw larawan sa among pagtuo sa santos nga misa ug pagsimba sa kahalanggon sa Dios nga buhi. Ikaw gitahasan sa Dios sa pagkamagwawali sayang pulong ug mananambal sa masakiton ug dunay mga balatian. Dadak kami diha sa Dios, pabalika kami diha kaniya, ang tuburan sa kinabuhing dayon sa mga nagatuo kaniya. Sa imong kinabuhi, sa pagkabalaan ug pagkapari, sumbanan nga walay ikasama, sa grasyang makasantos puno ka, Senyor San Vicente Ferrer. Ikaw larawan sa among pagtuo sa santos nga misa ug pagsimba sa kahalanggon sa Dios nga buhi. Ikaw gitahasan sa Dios sa pagkamagwawali sayang pulong ug mananambal sa masakiton ug dunay mga balatian. Dadak kami diha sa Dios, pabalika kami diha kaniya, ang tuburan sa kinabuhing dayon sa mga nagatuo kaniya. Sa imong kinabuhi, sa pagkabalaan ug pagkapari, sumbanan nga walay ikasama, sa grasyang makasantos puno ka, Senyor San Vicente Ferrer. Ikaw larawan sa among pagtuo sa santos nga misa ug pagsimba sa kahalanggon sa Dios nga buhi.
magwawali sayang pulong, ug mananambal sa masakiton, ug dunay mga balatian dadat kami. Naninaw kalon si Padre Jane Aufida, siya debalos ang akong i-announce kini kay doon na mga niukon, doon na papilis na pag-andamon, doon na kamay ng investigation, doon na himuon nga documentation bagay sa kinabuhi sa dibusyon dito sa maong lugar. Pag makumpleto na, basit sunod fiesta, mao ang formal na liberation ni maong lugar na mahimong shrine yun sa atong lokal na simbahan sa Davao. Atong dalay ko ng sa imong kinabuhi, sa pagkabalaan ug pagkapari, sumbanan nga walay ikasama, sa grasyang makasantos puno ka, Senyor San Vicente Ferrer. Ikaw larawan sa among pagtuo, sa santos nga misa ug pagsimba, sa kahalanggon sa Dios nga buhi. Ikaw gitahasan sa Dios, sa pagkamagwawali sayang pulong, ug mananambal sa masakiton, ug dunay mga balatian dadat kami. Sa imong kinabuhi, sa pagkabalaan ug pagkapari, sumbanan nga walay ikasama, sa grasyang San Vicente Ferrer. Viva! Viva San Vicente Ferrer! Viva! Ang Ginoo manaak kaninyo. At undaykon ang ngalan sa Ginoo, karon hangtod sa kahangturan. Ang atong panabangan sa ngalan sa Ginoo, nagbuhat sa langit sa ila. Ug manalangin kaninyo ang atong Dios nga magkagagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Senyor San Vicente Ferrer, ikaw larawan sa among pagtuo, sa santos nga misa ug pagsimba, sa kahalanggon sa Dios nga buhi. Gitahasan sa Dios, sa pagkamagwawali sayang pulong, ug mananambal sa masakiton, ug dunay mga balatian dadat kami diha sa Dios. Pabalika kami diha kaniya, ang tuburan sa kinabuhing dayon, sa mga nagatuo